Day guys, majong hapon na tong tanan ay majong udto di ay. Karon day guys, magbiko mi ato babaw kay na may ning chat na atos igagar pa na guys atos babaw ang wifi-anan bitaw. Kuan kuno magbiko mi. Unya matur ako guys, kita-kita ra ta didto. Kay murag arang lami aja di kaag biko. Baw ni og kalag-kalag kay lami man kaag mga biko binignit nga na ba. So marto guys, kita-kita ra ta nagabot na atos ibabaw. Dami lubi guys kay magbiko mi. Dako silingan ni abot kay kuan lami ka joy kag biko. Tagjis lagi pagbuok. Kare ra ang giatangan kanay but-but. Ta. Re ang assistant gwapa. Kauyab og taga Inabanga. Dara ka mang pilit guys, 2 ka kilo ra ni kuan tag 64 ang kilo. So atangiran ni Jonja guys og magsugod nami. Nagkuhan? Lami lagi ng butbutan na. Hindi na parani mo butbuton. Buton. Sus, grabing bayuta mo bunot. Palit na yung merkado. Buntun pa kami yung katabi. Budong mo merkado ko. Ilan ka mo rang upaw dungan? Ikaw na pinag-ingan nga mo doon pag merkado magpagupit. O ba, tigpil Gor, basta. bukas agor. Basta balo ko. Paghuwat ha, paghuwat na. Kili na. Adyo diya kay basa, mabasa dari. Adong sa. Baho man na. Sa ganda ako siglaan. Mala. Ikaw mo himala. Hindi kuha na rin ha. Huwag mo na tawag. Nagkabali-guro ka na. Hindi ko ni May. O kanap. Suwayig, baho ba? Bago ni ka na. Ito na butang. Panto kasi gano'n ni kayo. Hindi din lagi. Tamis, gol. Tamis. Namamatay naman yung buhok ninyo. Namatay na, gipatay. Hay gilo ba? Nabay pantalan mo daw barko, ag barko man si mo daw pantalan. Basi boy. Kita ba ay boy? Hay gilo ba? Bugto naman namin yawag cook niya. Ay ko. Ano po no? Dali. Na. Puro na ni. Napay dyan na sa bus. Ilagot ako pa nagbunot ako pa. Sa dun naman po, way ka, way biko, may tabo. Sa kakilo hanggang tas bayo nagawin ako. Luod ang gulyo, paningi. Sa layo ay mo. Jersey diha. Bukang ka di. Pero nandis malagi na niyo. Hindi mo natin yung jersey. Tangan mo sundag ka silpog. Usa dyan na. Wala, hindi ako gibutang. Sa panala. Hubo. Sabi ng DFA, ang mga ganitong pahayag ay nagpapataas lang ng tensyon sa West Philippine Sea. Ang ilang bahagi ng exclusive economic zone ng Pilipinas ang baho ng Pacific. So, this is it. Ha? Daghan man dahil no. Anong paan man? Sa dagat? Baw na pwede ko pinapakadin ang na. Di mo ko kamao. Kaon ako kamao. Nagpag-out pas guryo. Pa-out pa mo to. Basin. Sigpila. Bitaw, kay ngit-ngit. Oh, naramday na. Kaya das mga ng buho. Lamis ka na. Nalata lang din ng agno. Lata ra. Lata lah hilaw. Hilaw man gani ang tato. Na, magidaduha kung ganang tubig kay mo hilaw. Api na di man na dikat buti. Siguro dito. Bata, dili.
Awas na. Hindi. Ada gamay ito ka sa aming kama. Tanang inita. Doon na. Hirot na eh. Wala ka mong dukot. Niyas deket uy. Wala, gani, dukot. Dara. Kasi ka pa sa ons daron. Alin. Hatag sa plato ding. Ni guys. Anga, oy, murag maipit ta ani ba? Semkaon. Semkaon oy, ding. Lami gani. Nagkaon. Naghalo. Diabetes portion. Ay, bana marang bata. Ni aslapik oy. Kanta guys. Ali na ding. Asa? Injo gasolina. Aham, murag mael bitan ani ba? Pila po ning nagkaom. Pilin pa diya. Pilin din pa. Hoy, ang bata mahog. Ginoo mo. Tuman ra mamus beko. Mama. Hindi, nagumakaon na ng biko. Mangita na pagparat. Hakto. Hakto din yung tempura ang dami. Pawas pawas. Bidlet. Nag-iini. Uy, nagkatawag na yun, ma. Bili. Bili. Kaya? Ah! Tambok? Ah! Di ah. Lami itong bro. Lami itong murag maitong ba? Sa to, isa itong kamay dani. Kamay lang, pinugay. Kung nga ba magandang pinugay? Pangatibig ko kayo sa ba? Ayun. Pangat mo TV mi. Pagaling. Hello guys, dan ako sabay guys, dan nagali ko sa ubos, daslik si Andy ah. So, dis am kagwarta. Mami po, mami. Tagaan ka? Pagtali sa imuhang buhok, ay pagtali, pagpanudlay dito sa imong buhok. Karon guys, nauli naman ko, magbayad ako kurente. Napa mo ko'y mamiso dari, magbayad ko sa kurente. Kaya gamang kurente, nangutan ako gapon is 1,216. Murag ning gamay-gamay, rug bayronon sa mong kurente. Kaya das ni Agi, murag ni abot, murag hapit tumoabot og 1,4. Nga na. So karon, ako sa pay mo bayad. Kaya nakasildo man ko. Aray! Bayad ko sa kurente. Sige ka pwede ko rong adlaw guys. Kaya nang laba ko dito sapa. Ako rong isa. Igo ako nagpahatid ni Along Daris. Kuan. Love you. Nang laba ko rong daghan naglabhunan. Paghuman, gitsatan man ko malagi ito nga nagbiko mi adto babaw. 2 ka kilo among gibiko. Di nagdapo ko daris bay. Kaya ako may nipalit og pilit. Ilahaag ka ng sagul. So, po aramis nanay nakapangduaw sa minteryo kay naman po'y ibati si nanay na kanang nay kuwas dyang tiil bitaw ja kanang bitawng patutuo guys nga ug na kay ibati ug na kay samad mosamot ug moadto sa minteryo so wa na raman ni adto.
So adlaw na raman pud na rabito pud na diha, dito pud na mawa. Tapos alianas ang likod to, kamera dari kay si Tiali to sa merkado na higa si kaso. Si T-reverse to sa sana antikira kaingan kog tao nagliklihak baka man di ay kain kog tao ba na miyabas ting biyabas man gud ron guys may dagar nagbiyabas to sa babaw pero kadjang giganahan guys ang buongon dato sa mong silingan kay rang katamis kadyo sakto dito sa ang tutunlan nga naghigwaus sakit kadyo ang tutunlan kani siya kay nagdali-dali man ni kay muuban naman pud ni mo na diha pangag talawan nami asbi ko guys ay nagmadugali kay dapat abtik ning kagod kaning mga tao daris iba ba guys mga igagara man na ayo kana nang imuhang cellphone hoy Duga emang palit po kag askir lisod po madali badag biko ikaw ko ni magbiko di man lali magbiko palit pa di jag ice cream ikapoy ra ba ko hilutar po ko be Hindi ka ba eh? ali ay lagi ko ano na imong kamot lagi ali day inyan ka mo apil ka pangag talawan dali ayo ko na ng saluyot lami ra ba ng saluyot first time ko nakakag saluyot kung nagluto si Ate Ali sikad-sikad mo pa dito pagkatilaw na arang lami man day siya dangog warag okra napito uban nabay uban guys nga di mo kaon og okra kay ara kaartikado body kay kuan ko no kanang naay luod di jid luod lami jid kadug okra kato galing des naging adlaw galing nga aghilaw nga okra gi kaon rang Jan Mark way luto lami ko no pero ako ning try kanang hilaw para jid kanang nailapwaan bitaw nimo hap okra di pud pala biag kuan nimo lata kay lain na pud kanon ang hap okra ba guys kanang anong inikaon puto dig agi rang lami alagi guys kaso wa nay okra dari di wa nakaji bunga kay kuan naman pa mga silingan ng mga marhi dari mga adyo sakit pagapog ang tutunlan lami lagi tong buongon na to madtor ko puhon ug mapuhon adto ko dito palit ko buongon kay lami did ka og buongon lami ang gorang buongon kay murag tambaw mapunag kanang nay ubo tambaw og kanang tunsil Aban ko ma. lami na kanon ganahan ko kay tamis di para sa ubang buongon bitaw nga pait. So mo rin ni guys kay kanang nay magbayad pa kus kuryente kay last day ra barus sana all gwapa last day ra barus ting bayad guys dag maputlan mi. Love you. Hi sa kanila. Hi. So mara ni ang vlog rong adlaw guys. Ayo lagi dirty. Bawal magduwag madri. Mara ni ang vlog rong adlaw guys. Salamat sa inyong pagtan-aw guys. Thank you for watching. God bless na tong tanan. Amping mo kanunay guys ug asaman mo karon. Bye guys. Bye.